Ito ang DXDR 981. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Sa ngalan ng Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Diining ikaduhang edisyon sa pagbalik nato sa atong Bisaya edition sa Tulumanon, Kahayag ug Tubag Katoliko. Ato karong hisgutan kining mahitungod sa atong debosyon sa pagtuong Katoliko diri sa Pilipinas. Kining mahitungod sa atong debosyon ni Jesus Nazareno o kining mahitungod sa atong debosyon usab sa Santo Niño. Kay niining bulan sa Enero, ang maong mga debosyon ato mang gisentro kanila, sa atong Ginoong Jesucristo, diha sa iyang pagkadako na o sa iyang pagkabata. Ngano man nga atong handumon ang atong pagtuo diha sa pagkadako na sa atong Ginoo o sa iyang pagkabata. Tungod kay bisan asa ni anang duha, maura gyud na gihapon ang gitumong ang atong Ginoong Jesucristo. Diha sa basahon sa Hebrehanon, ang atong Ginoo kung maghisgot tag kagahapon, karon ug sa umaabot, maura gihapon atong Ginoo na, bisan paghisgutan nato, handumo nato ang iyang pagkabata o sa pagkadako na, wa gyud laing gitumong ana ang atong Ginoong Hesukristo. O mauna nga naatay debosyon sa iyang pagkadako na, sama sa iyang kanang imahe niya nga nagpasan siya sa krus, nga kagahapon o niadtong Biyernes, sugod, ang translasyon sa maong imahin, o pagprosesyon, nakaagni kini og nagkadaiya nga panghuna-huna sa katawhan. Na ay uban mo ingon nga, uy, naunsa man na, mura man nagpinagano. Pagpakita sa usa ka panatisasyon o kanang paghulagway man na sa mga ana ay pagtuo nga panatisismo o mga fanatics. O sa atong panglantaw, ato lang yung pahinumduman mga Katoliko, kitang mga Katoliko, magbantay ta kay kining demonyo o ang yawa, mangita ni siyag paagi nga dili mapasundayag o makita ang insakto nga paghulagway sa atong pagtuo. But ipasabot, maningkamot gyuning yawa o demonyo nga matabunan ang lunsay o maayo nga tumong sa maong debosyon. O nakita nato nga ang yawa daw milampo siya partially o di noon tibuok kay naaman po yung mga Katoliko gyud nga insakto ang ilang pagdebosyon. Pero taliwalaan ang insakto nga sistema sa pagdebosyon, masagulan gayog makaingon ta oy mga fanatics naman panatisismo naman Mao na nga makita gyud nato ang duha ka paghulagway sa maong debosyon.
O doon ako'y nabasa nga naghisgot og historical nga pagpadayag sa maong debosyon, dili man kuno ingon ana gyud sa sinugdan. Nagkadugay, nasagulan pod og questionable na, no? Questionable na gyud, no? Nga paagi sa pagdebosyon. Hinoon, dili man na gyud ikatingala kay bisa na hinumdum ko sa pare, di lang na ko hinganlan. Kanang atong Semana Santa, natay mga prosesyon pod, nga nasuko kayo ang pare kay maulagi mag-iluganay nas mga bulak anang sakaro. Wala naman na gitudlo sa atong simbahan. But ipasabot, sagol-sagulan gyud nato og di mao ba? Pero sa rapor no, sa atong pagtuo, nga sagulan na tuo-tuo nga wa na gitudlo sa atong mga pare. Mao nang matagaan na to grason ang mga dili katoliko nga musaway na to. Di ba? Matagaan na to grason o makahimo o grason ang atong mga igsuong nahimulag sa pagsaway na to. Mao nang gikasubo na to na. Okay. Ikasubo gyud na to na. Ang maong debosyon dili man daotan. Maayo man gyud ang tumong o dili gyud na siya panatisismo kung ato lang yung sundon unsa ang gitudlo sa atong simbahan. Di lang nato sagol-sagulan ba og di mao. Gani dunay usa ka Iglesia ni Cristo, akong kaila di lang nako hinganlan ang ngalan. Doon na siya'y video nga gitag sa ako sa akong profile, nga adunay katoliko nga babae, nga nisayaw og usa ka sayaw nga hilas kayo ba? Tunong yun sa maong pagdebosyon sa Nazareno. Mura ba og gipakita niya nga, uy, mao na inyong debosyon? Klaro man ang pinagano ng klasiha sa pagsayaw. Ako, nahilom lang ko kay bisag ako pod galanta, makaingon ko, wala di naman amaw. Okay. Pero, ato lang hinumduman o mga igsuon, kung dunay dili maayo nga hulagway sa pagdebosyon, ayaw i-close ang atong hunahuna ba nga wa na lang gyud maayo. Nga ato nilang idalahig tong mga Katoliko mga Katoliko nga naghimo og mga debosyon nga nasubay sa gitudlo sa atong simbahan. Dili nato lahapon. Pero mao lagi pahinumdom mga igsuon kong Katoliko kung tinuod tang nahigugma sa atong pagtuong Katoliko. Matinud-anon unta ta. Dili unta sagol-sagulan nato ang atong pagtuo og makahatag na hinuon tag rason sa mga igsuon natong nahimulag kun mga dili Katoliko sa ilang pagsaway nato. So ako dili ko mo kana bang mo supak, no? Kung doon na may mga dili Katoliko nga musaway sa atong pagsaulog, kung sakto ra pud ang ilang pagsaway. Pero dili po kumuuyon sa mga dili Katoliko nga lahapon na lang yun. Ingno na lang yun nga ang maong pagsaulog, usa ka pagano nga pagsaulog kung subayon ang gitudlo sa simbahan. Ingno na lang nato, nasagulan lang. Nasagulan lang og mga emosyon nga sobra na, wa nagitudlo sa atong simbahan, kanang mag-ilugay na nga, mahulog na nga nanagay mga disgrasya. So pag ilugay lang yun nga pagduol sa maong imahe ni Nazareno. By the way, nganong Nazareno man, okay, ang atong Ginoong Jesucristo God, mo man na iyang hometown, Nazareth. O mo na nga, paras good nato God mga Pilipino. Anong tawag matag mga Pilipino? Kaya nata nagpuyo diri sa Pilipinas. Mao na nga, doon na tayo ribulto ni Jesucristo paghulagway sa iyang pagka-Nazareno tungod kay, mo na, gigamit na to ang description kung taga-asa siya, taga-Nazareth, na Jesus Nazareno.
sa atong pagdebosyon nga atong ipakita diha ang pagsimba niya, sayo pod ang mga dili Katoliko kon atong simbahon si Kristo unya akusahan ta nila nga pinagano na. Dili na pinagano kay si Kristo angay man simbahon. Di ba? So, dili nato mapakasama ang maong debosyon sa mga gihimo nga pagsimba sa mga pagano kay dili man Jesus Christ ang ilang gisimba. Ang mga pagano dili mo tuo ni Jesus Christ. Di ba? Oh, unya kanang atong debosyon sa atong Ginoong Hesukristo diya no sa atong pagdebosyon sa Nazareno, kung sundon lang nato ang gitudlo sa simbahan, dili lang nato sagol-sagulan og makapa question mark na sa atong pagtuo ba, no? Pero ato lang yung i-qualify, no, mga igsuon. Di lang nato ingnon ba nga sayop ang atong tinuhuan tungod kay dunay mga abuso or dunay mga pagsagol-sagol og dili mao. Okay? Parehas ra gud na sa 12 ka apostol, dili nato lahapon nga nasayop na ang tanan nga mga sakop tungod kay dunay mga sakop nga wala magsubay sa insakto. Sama atong gihimo ni Judas sa iyang personal nga buhat nga dili mao, ato na lang ingnon nga itanan na nato, lahapon na nato nga tanang mga apostol na atong sawayon gumikan sa dunay sakop nga naghimo og dili mao. Okay. So, mao na. Akong balikon, mga igsuon kong Katoliko, ato ko nung reviewhon, no? Ato bang tanaw ng atong pagtuo? Unsa gyud gitudlo sa atong simbahan og likayan unta nato nga atong sagol-sagulan ng atong pagtuo nga matagaan na hinuon, makahatag na hinuon tag rason sa mga igsuon natong nahimulag sa ilang pagsaway sa atong tinuhuan nga Katoliko. Pero ang uban mo ingon nga biyaan na lang nila ang ilang pagkakatoliko kay gumikan sa ilang dili maayong nakita sa atong simbahan nga Katoliko. Dili po na mao, dili po ko mo advise ninyo og ingon ana. Ngano man, kay parehas na sa pag-ingon nga unsa man ni biyaan na lang nato ang simbahan nga gisugdan ni Kristo tungod sa gibuhat ni Judas. Oh, si Judas apostol man to. Ingon ana ra pod. Sayo pod ang mga pastor ug ministro nga ilatang dasigon sa pagbiyas Katoliko tungod sa mga dili maayo nga gibuhat sa mga Katoliko. Sayo pod na kay dili man ang mga sayop maoy nakapa-Katoliko sa mga Katoliko. Dili. Ang ilang mga sayop, desisyon na nila, ilan ang kaugalingong desisyon nga nung ilang gibuhat na, bisan wala sila tudlo sa ilang pagkakatoliko, kay wala man as katisismo. Di ba ang atong katisismo, kanang Catechism of the Catholic Church? Wala ta tudloing kinahanglan magpanatiko ta sa atong pagtuo. Wala ta tudluan na nas pare. Nainumdum lang ko atong video diha nga na-viral sa social media nga murabag nagdebate ang dakong tao ba og bata. Niingon tong dakong tao nga niadto sa Katoliko pa ko daghan kay kog bisyo. Giingnan din siya atong bata. Paghilom diha, ngano man ang ingunana man ka nga wa man ang Katoliko man magtudlo og magbisyo. Sakto ang maong bata. Kanang mga Katoliko nga ilang dugang-dugangan ng ilang pagtuo nga wa na gitudlo sa simbahan, mao ni makapalawgaw, mao ni makapahugaw sa atong debosyon. Og ato nang gikasubo. Pero sa akong kabahin, dili na mo'y himuon na kong rason nga biyaan ako ang akong pagkatoliko gumikan niya na.
Dibisyon naman na, panagbahin-bahin naman na. Supak man po na sa pagtuong Kristiyano nga, maghimo taglaing grupo, magbahin-bahin ta, mag-disunited ta, o mag-idya-idya ta, tungod lang niya na. Himuon na tong tinuod nga simbahan ang tukod og tao. Okay. Dili po na mao. Dili pagtulon ang Kristiyano nga maghimo na taglaing simbahan, biyaan na nato ang original nga simbahan, kay nakakita tag dili maayo. Parehas ra guna sa atong pamilya. Sa atong pamilya, dili man gyud na tanan abot na bay pamilya nga mga sakop puros buutan tanan. Okay. Ang usa ka pamilya, sila pa na gyud ni black sheep. Na gyud dili gyud ba parehas tanan. Maglain-lain man gyud nagbatasan. Karon kay pananglit do na kay igsuon nga di kaganahan o sa iyang batasan. Sa may but nimo dayon buhaton ana, no? Biyaan nimo ng imong pamilya kay naa kay igsuon nga di ganahan. Dili pod. Okay, dili pod. Ang ato ganing Ginoong Hesukristo, di ba, gisaway man to siya na misinterpreted siya katong miipon siya sa mga makasasala. Di ba? Naguna-una sila, ngano man ning atong Ginoo? Mo man ganito'y hinungdan pod sa usa sa hinungdan nganong wala magustuhi sa mga kadugo niyang Hudiyo si Kristo, usa ni ana kanang ingon ana nga kana bang gipakita sa Ginoo ba nga nakig-ipon siya niadtong mga makasasala. Pero dili ito sabton nga ang atong Ginoo kung niipon man siya sa mga makasasala, dili ito sabton nga niuyon siya sa pagbuhat og sala. Ang iya lang tumong iyang ipakita ang iyang concern po nila nga makahigayon siya nga kung dunay higayon nga matudluan sila kay naaman siya sa dool. Gipakita niya nga ang iyang presensya para sa tanan, dili pili-pili, nga para lang sa mga maayo. Gani, ang mensahe atong pag-ipon ni Kristo sa mga makasasala, kay naamay ibanghelyo nga kinahanglan ang kahayag, ang example ipakita. Nakaroon kung biyaan ni Kristo tong mga makasasala, dili siya magpakita nila. Unsaon pagkita nila sa kahayag, di ba? Nahinumdum ta nga kanang suga, dili na tabunan. Ipasundayag yun na. Di ba kita mga Kristiyanos, giingnan man ta ni Kristo, kamo ang kahayag. Si Kristo mao ang kahayag. Then kita nakaambita sa kahayag ni Kristo. Mao na nga sayo po ng muingon ng mga dili Katoliko nga natanawa, biyae na ninyo ng Katoliko kay kanang ilang pagtuo na sagol-sagula nagdi mao. Dili. Challenge lang na nato nga mga sakop sa simbahan o gipahinumduman lang po ang mga dili Katoliko nga kanang ilang pangunahuna nga biyaan ang original nga simbahan gumikan sa dunay mga sakop nga wala mutunong, wala magbuhat sa insakto, dili man na maoy insakto nga kanang option o huna-huna sa usa ka Kristiyano nga biyaan na lang nato ang original nga simbahan kay maghimo taglaing simbahan. Ug mao manggali ni nahitabo. Di ba? Nadaghan kayo ang relihiyon karon kay usa sa hinungdan mao na nga duna sila dili maayo nga nakita sa original nga simbahan. Anong moingon tag original nga simbahan ng Katoliko? Wa maghilain pong makita nato nga relihiyon nga Kristyanismo nga nagsugod gyud panahon sa mga apostol nga nagpadayon hangtod karon kini ramang Roman Catholic Church. Kay kanang ubang mga grupo, ubang mga relihiyon awahin naman na sila nang atukod. Mura lang pog tinuod kay Biblia man ang ilang gigamit. Parehas gud ng piki nga kwarta. Mura magtinuod kay gikopya man ang original. Inoon dili makopya tanan. Okay. Mao pod ang matuod nga simbahan
naa may yawa, asa man ang mabasa nga ang matuod nga gingharian ni Kristo o simbahan ni Kristo gisulod og yawa. Wa mo kahibalo ana. Nganong dunay dili maayo nga makita nato sa tinuod nga simbahan tungod kay dunay yawa nga nakasulod. Asa man na gipasabot nga dunay yawa nakasulod. Basahan ninyo ang Mateo 13, versikulo 24 hangtod sa 30. Oh. Di na lang na ako na basahon. Kamu nalay basa kay piki ang atong oras sa atong tulumanon. Okay. Basahan ninyo. Mateo 13, versikulo 24 hangtod sa 30. Pasumbingay na mahitungod sa gingharian sa Dios diri sa yuta. Di ba giklaro diha? Nganong dunay mga sagbot, sa ato pa, dunay mga apan, tungod kay dunay yawa. Buti pa sabot, dunay yawa nga maninintal liha sulod sa simbahan. Nya katong mga sakop nga dili matinud-anon, wala nakapokor sa pagtuo, sagol-sagulan og personal. Okay, mamaot yun ang resulta. Dapat unta, kitang mga Katoliko, mupukos ra gyud og unsay gitudlo sa atong mga pari. Di na to sagol-sagulan bag asa na naghikan okay, sagol-sagulan na to mamaw na nga mahugawan gyud ang atong pagtuo. Hinoon di na lagi na ikatingala kay nalagiyawa nga lubugon niya ang atong pagtuong Kristiyano. Lubugon niya. Mao na nga muingon ko nga ang gitudlo sa atong simbahan sa pagdebosyon sa Nazareno, dili na siya daotan. O nga naman, kay kanang atong pagdebosyon sa Nazareno, kinsa may gitumungan na ang ato man ang Ginoong Hesukristo. Nya kana pong Santo Niño pod, referido po na sa pagkabata sa atong Ginoo. Kanang mabasa na to sa Lucas 1:35, kanang Holy Child, bala ang bata. Si Kristo man ha. Oh. So, kung ato nang gisimba, si Kristo, dili na siya pinagano kay si Kristo angay man simbahon. Gisimba man gani sa mga iglesia ni Kristo ni Manalo si Kristo bisag wala sila magtuo nga si Kristo Dios. Oh. So, angay man simbahon na si Kristo. Kay sa atong pagtuong Katoliko, Dios man. Unya, kung natay ribulto, figure raman na. Sa gibalik-balik na lang ni nato sa atong tulumanon, simbolo raman ang atong larawan. Unya, ang atong gitumong ana, ang atong Ginoong Hesukristo, mao nang dili na pinagano. Pero, mao lagi natay piro tungod kay sa nakita nato sa atong pagdebosyon, nasagulan gyud makaingon tag panatisismo. Pero mao lagi, dili nato tabunan ang insakto nga pagdebosyon tungod sa gisagol nga mga dili mao sa mga sakop. Mao na, dili insakto nga desisyon nga biyaan nato ang original nga simbahan gumikan sa dili maayo nga gibuhat sa mga sakop niini. Kay mabahin-bahin man ang Kristyanismo ana. Supak man na po sa pagtuong Kristiyano nang magbahin-bahin ta nga maghimo tag laing grupo, daghano na to ang simbahan nga dili magkahiusa. Ang ato lang himuon nga tabangan nato ang mga pari. Tabangan nato ang mga pari unsaon pag balik atong kanabang insakto nga pagdebosyon. Basta nang sinulog pod sagol-sagulan na to, na commercialize na kayo. Oo. Mao na ako mo discourage ko sa mga Katoliko nga biyaan ang Katolisismo gumikan sa dili maayong gibuhat sa mga sakop, no? Atong tabangan ni challenge ni nato nga atong ayuhon ning tinuod nga simbahan. No? Kay tinuod man ni. So wa na tay igong panahon ato ning ipadayon sa sunod Domingo pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN.